Kung subang dapit sa Sugbo o sa nasod, nagkuwang ang supply sa tubig, anay dapit sa Mulavi Extension sa Barangay Tabunok, Dakbayan, Salisay, ang ilang tubig way hubas-hubas. Apan ang nakaapan lang kay gireklamo kini sa mga lumulupyo gumikan sa Baho. Kay wa nay hubas-hubas ang tubig tungod sa baradong drainage. Ang Balitang Barangay padangat ni Chona Carion. Dinhi sa Mulavi Extension Purok Agida, makita ang nagpundong tubig nga nagbanaw sa agianan sa mga mulupyo sa dapit. Gani ang mga mulupyo na sa dapit ang nagbutang og footpath aron lang maagian gumikan kay way hubas-hubas ang tubig. O grabe usab kalangsa sa tubig. Bisan pa man sa nasinating El Nino, wa kini makahubas sa tubig dinhing dapita gingong tulo ka tuig nang nag-antos ang mga mulupyo kay gawas nga maglisod sila pag-agi puwerte pang bahua sa tubig. Nabalaka usab ang mga mulupyo, gumikan kay adunay namatay nga bata nga nagpuyo haduol sa dapit. Dili masulbad la ma'am. Ang amo sig reklamuhan ani sad, nami batang gagmay dagko ning lamok mahapon kuyawan may masakit ang mga bata. Wala ba may kwarta gyud. Mo na magreklamo riyan do tao na magyud ni siya. Bisag ilin niyo ma'am, bisag init kayo ma'am, mao lagi hapon ma'am. Mo gani gabi nag-uwan gabi kusog. Mo na nga mi elevate na sa ang tubig. Kanang igmang gabi di ko katog og tarong kay ini hapak sa hangin pitijong baho agyud. Matugsaw pa ang akong apo diha, drive og sikad katul kaistanan basta di ka kahugas. Pitijong katulag yun. Mo na nga kami usaming reklamo ani. Si Kapitan Benji Cabigas sa Barangay Tabunok miingon nga magpadala man siya og manglimpyo sa dapit apan mobalik ra gihapon og pundo ang tubig. Barangay Road man tuod kini apan gibasol ang developer sa subdivision sa dapit nga mahinungdan sa pagkabara sa tubig. Lakip sa apektado ang mga nagpuyo sa subdivision kay sa dapit nga gibahaan man sila mangagi. Among gipatawag ang ilahang developer ngari sa barangay. Several times nga report pero ang niari nila ang ilahang engineer lang mga murang maintenance head ba. So amo nang gi-brought up sa ilahang nga problema, niingon sila nga ilahan nang trabahoon pero until now wala man. So nahitabo ako na nang gi-forward nito sa legal office. Samtang ang City Engineering Office sa Dakbayan miingon nga nataud-tauran ang pagtagad sa dapit gumikan kay limitado ang ilang manpower. May mga kawani na sa ilang buhatan nga mususi kung unsa gyud ang suliran nganong dili mohubas ang tubig. Assignan og tao na karon nga mao'y mag excavate nga to sa kanabitaw gipa-open na mo katong cover unya pa diklag na mo or pa-diesel pakuha tong mga silt nga na-accumulate bitaw dito. Awhag hinuon ni Bakasma sa mga mulupyo nga dili unta magpasagad og labay sa ilang mga basura ilabi na sa mga plastic nga sagad mo ay hinungdan pagbara sa drainage. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.